Bastante ang supply sa karning baboy dinhi sa pwesto nila Ligaya Agripo sa Bangkiruhan Public Market. Pero ang problema, nihit ang mamalitay. Walay usbaw sa presyo sa matag kilo sa karning baboy, bisan og nabati sa publiko ang usbaw sa presyo sa matag litro sa petrolyo. Sumala ni Ligaya, nagpabilin sa 290 hangtod 350 pesos matag kilo ang karning baboy. So far, sa now, fluctuated yung kabenta namin. May increase, paminsan depende din sa demand ng tao. So, magbaba, same pa din sa dati. Pag maramihan, so medyo baba ang bigayan namin. So, assist lang so far ang benta. Quaresma ngayon, so medyo ang tao nagpa-fasting. So, yung demand ng baboy medyo konti. Kaya fluctuated yung bentahan ng baboy. Kaysa naman may stock siya. Nihit sab ang palit sa karning manok. 180 pesos gihapon ang matag kilo niini. Wala say pag-usbaw sa presyo. Wala pa man nag-increase sir, pero ang palit nag-increase na kay siyempre ang kwarta sa tao. Padung naman sa gasolina, dili naman padung sudan. So makita gyud nato nga sa pagkakaroon wala pa epekto ang presyo, pero ang epekto jud sir katong may mga tagiyag sakyanan mo mahal ang gasolina, mahal po ng palaliton. So unsa may mahimo namo be kung magsihigira? Wala jud kay mahimo. So ang imuha na lang siguro dira, siyempre na di ba ang mga gasolina naman ay mga tax. Kuha nilang tax para mababa lang ang gasolina for the meantime. Kaya di naman po pwede na all the time kuha mo ng tax. So sana lang papangwarta sa gobyerno. Mingaw sab ang palit sa isda dinhi sa pwesto nila Janjan Plaza. Bastante sab ang ilang supply. Mato ni Janjan, gikan pa sa laing probinsya ang supply sa ilang mga isda. Mingaw juga yung palit. Grabe ka tumal. Nagbabak yung mig taman. Mingaw ang palit. Kung dili na mo yari ang among isda, di man pud mahalin. Ang matambaka ana sa 190 hangtod 210 pesos ang matag kilo, niubos kini gikan 300 pesos niadtong miaging adlaw. Muro-muro nga tag 210 pesos ang kilo. Salmon tag 220 pesos ang kilo. Bangus 190 pesos per kilo ug tilapia nga nasa 150 hangtod 180 pesos ang kilo, depende sa klase. 380 pesos ang presyo sa pasayan sa Bangkiruhan. Wala say pag-usbaw sa presyo sa mga lamas o gulay sa Bangkiruhan Public Market. Ang Bombay ana sa 130 pesos matag kilo, ahos 120 pesos per kilo, luya tag 75 hangtod 90 pesos ang kilo, kamatis nga tag 60 pesos ang matag kilo. Ang mga gulay ana sa 80 hangtod 90 pesos ang kilo. Gawa sa carrots nga misaka sa 100 pesos ang kilo, nga kani 80 pesos lang. Gikabalakan ang domino effect sa mga palaliton ug galing magpadayon pa ang tensyon sa Middle East. Una matud pa nga maapektuhan sa pagtaas sa presyo sa petrolyo ang pagtaas sa presyo sa bugas, gulay, isda, baboy, manok, itlog ug uban pang basic commodities. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.